Yan na rin mga gaon. Kaya kutsara nila direk, kuha man. Oo. Grub. Dami oy. Mga gaon, namilit eh. Okay nagka-kende. Tara na di bahang. Ganyan na po ba? Grabe si Bibi. Sukal ka ng bugbog mo doon man. Bibi, tanaw ni mo. Matay. Ha? Kami daw. Matay. Lagi na natin na itong bang babae. Basta patig daw. Ay! Huwag ka rin. Huwag ka rin pagkiya. Ang gwapo ba ka? Usin ang birthday mo? Sa Facebook ni mo? Basta yung magkaglaw. Buhatay na ako eh. May bukag mga taon! Wow! Sa wakas, naka 7K followers dami. 700 followers. 700 followers. 700K. 700K followers di ay. Tay, 700k followers bay. Wa man gyapon ka mausab. Wani mausap oh, di ginto na. Pero Malalim ba? nausab nang naong nimo. Pindante. Pindante. Wow! Ako yung kay Bibi. Ayaw pindot dire. Oh. Agakin. Das kung nang insaka. Mga gaon. Sa wakas, 700K na Bibi. Pero ang daw ni Bibi. Maalag yapon. Salamat kayo. Salamat gyapon sa Salamat suporta, kayo sa mga inyong suporta magang. Kaya nakaabot kami sa 700k followers now. Basig Unta dili. Abot yan sa ano. Unta dili gid mo mausab. Punin nyo mga silingan niyo ing na kay palo para dali. Para mugog yun. Unta, dili ta maladag. Unta dili na yung malanag sa tunod content mo. konti taka boto karon. Mga gaon, for today's video, Gaon. naay mo sponsor na mo kuan. Salamat Arlen Cañete. Salamat sa imong leksyon. Usa lekson. Usa maestra. Sponsored lechon. Dadaan mig lechon. Yes, lami kayo ni. Dako kay lahat leksyon. Ahak ko na naggunit oy, iro man hurot gini, di gini kabot ka tos kaliguanan. O sa may makasulti na mo rin abot karon ng diskate ko yan. Happy kay bugnaw kay tubig diri liguan. Muna happy na tayo mo. Happy na nga. Lawaya na nga mga piyo. Mag-happy na guys. Walo mo ko nagbaligo kaya. May uling ko maligo. O sinina aran niyo ito magubo ko. Ay, asa ka na be. Ito Asa ka na be. Cuman. Abay. Okay. lo, gulo. Makinis na katawan. Kini si mong naon. Pastilan. Grabe si Bibi. Sukal ka ng bugbog mo doon man. Bibi, tanaw ni mo. Ana siya ganyan doon. Kung di na kandidato doon, ihatan na lang sa kuha. Matay. Ha? Kami daw. Matay. Lagi na natin na itong bang babae. Basta patig daw. Ay! Huwag ka rin. Huwag ka rin pagkiya. Ang gwapo ba ka? Usin ang birthday mo? Sa Facebook ni mo? Basta yung magkaglaw. Buhatay na ako eh. Muna na sugal. Muna. Gagol. Nanagapo pa. Uy. Kasi number mo. Oh, wala ka kay tutsadog-tsatag. Why daog lang koy. Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa. Nagsige na pagtutok. Uy, pagkiya no ka na. Umalag eh. Kamanay na ko sa Ay, lagi video, ka grip. Alam, ay, si plat-plat ka. May kamuso ka, patay ka. Kita sa pag... Lagatan ni mo. Ayaw ba? Sakit din yung dagbata. Samutan na magugma ka. Agoy! Ayaw yan. Ayaw yan. Basta, ligaw na ta! Happy 700k followers mga agaw! Wow! Magpasalamat namin sa nag-sponsoran si Madam Arlen. Arlen Kabalikan. Madam Arlen Cabali. Madam Arlen Cañete. Salamat, Dam. Uy, di pa man sa manubad, uy! Sili mga gano. Sili, diniguan. Salamat din sa mga sponsors na to de. Ay. Dali na happy Halloween. Happy Nada sila happy Halloween dito. Tara. Halloween. O mga gaon, mukbang na! Why, plaster, kaya na plaster na ni Dan? Lo, dito na tunggan.
Grabe na paha. Mo gini litso no, mapaha gid ang panit. Oh, kay panit magi lami. Mao. Barog. Sige magon. Guys, pa kayo. Dali koy. Da, bos, ngipon mo sa? Mo gani kilid na. Kana panit din. Sakay sili no. Yan na yung mga gaon. Ya kutsara nila dire po aman. Bibi. Sakay. Ano paborito ka? Oh, Drop. Grabe. Karon kita kamukbang og tibok litson mga gan. salamat sa nag-sponsor na. Sponsor. Dah, usap ni Bibi sili. Uy. Kira. Kuya. Abos. Kana nindot. Hanta bibi hanta. Grabe. Butong prosedur. Kaman ako kaon ako nagkuhito. Kaning inakal nga. Daghan kayo. Bili na noon. Kini takir naman gini dagwaya. Ken, okay na naka-ken be. Namilit ah. Okay naka-ken be. Tara to di bahang. Sabi, Bibi. Ikaw bala naman ay mo bakin. Naong ko. So, ni Ken brad. Sama ni brad natin ni mo suon Ken. Look, butong grabe gi. Ma, Enggak ni ako ga. Na mga pagkaon ni mga ganog litson mga ganog. Hindi ka pugnaw nga nagkaon na. Iro po nagpapa wa. nawa ko ni pungango. Sige ka na, lamig na. Sige. Malditahang ati oh. Be, gasori kabot yung may kana be, 15 ka. Dahil hibin sa sarili. Dumi ate. Mga agaon, ledig na. Wow! Oh, bye. Sagbaka din ng iro ay murmig wi kaon sa ila. Nagdapod biya. Dapat din. Shout out! Oh, shout out Mick Arlene Cañete. Madam. Madam. Shout out dia madam. Salamat sa mga sponsor nga inasal. Og sa mga bata dahil si Madi, si Bexley og si Atang. Shout out og kapangko. Og shoutout lang ko ni Jericho Kibo, ni Antoinette Gilboyna Villarante, Dia Rafael Asason, Riz Christian, Oliver Trillo, og ni Ira Boyles Ardina. Shoutout! Shout out sa Trilo family from Libertad, Butuan City. Og ni Jack Nusnib, og ni Renante Carino, og ni Drenalin Batukan. Shout out. Shout out kong Pres Iking Salvador from Pagadian City. Ug shout out kong Drenalin Batukan. Shout out dagaw. Og shoutout lang ko ni Dinisito Azor, Tita Maricar. Shoutout ni Muda, Tita Maricar. Sa imong kuan pag-umangkon. Shout out nila ni JP, Sandoy B, Boben, Gerald, Josh, Janjan, Eloy, James, Tony, Amay, Andre, Dodo, og kang Vincent from Paknaan, Mandawi City. Shout out ninyo mga idol, mga gaon. Shoutout lang ko sa Sandrim Police. Og sa police, Sandrim. Shoutout. Shout out sa inyo na idol. Labi na sa katong nagkita na ko gabi dito sa diskuhan. Shoutout. Og sa wa pa man shout out di ano? Comment lang mo kotro.